Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kong kaani ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni White Kalingo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenzie ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to, yan, Jumong. Sige, kaplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba tayo, oy? Ha? Ako na ikaw! Ay, bangas ka! Sila na ikaw! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chulula? Mahal ta ka og ang kunong tagyot ka. Uban ka lupa sa langit. Ay! Kilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. Sa lain na sagsupay, nining atong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, may angel nga charot. Nang mayang, sorry lang gid kay ninyo, ha? Wa big ko'y tuyog tumong sa pag-insulto ni Jomong. Kung nahibaw pa ko nga mao din ay mahitabo, mas maayo pag ikaw na akong gihatagag kwarta nang aron ikaw na mo bayad digtos ilang ng Maria. Sorry lang yung kaya ninyo ng mayang, nakahatag hinuong ko kasamok. Ay, wa, Chololo. Wa kaysa. Mas kami pa ang mangayo ni mong pasaylo sa gibuhat ni Jomong diha ni mo. Naigo ka intahon sa iyang kumo, Chololot. Ako gyud kalima. Sabaday, ikaw ba, Parslopin? Kaupaday, palabiam sa nimo da. Hangyo lang gud. Madara mo taghangyo ba? Uy, sa manunoy, puro may nagralis gawas. Ang mga silingan man ron nato. Ngano man ron? Unsa man kay nahitabo, mura man na sila nagubot. Yes, Chululot. Chululot, ikaw mo ilang gipangita. Ha? Usa ba akong sa nila? Nganong nangita man sila nako? Sige. Dinhilang mo ha, dinhilang mo. Ako lay manaog. Ngano magkani mga tawhana? Unsa may ilang tuyo kang Chululot? Oy. Kadiyot lang. Ngano ba mo, ha? Unsa may inyong tuyo? Nagpanon man good mo. Ngano? Asa man tong imong pagumangkon? Bitaw katong bayot ba? Yona. Ngano bang nangita mamon Chololot? Ha? Ay, nabalitaan maguna mo ni mayang mayo naman nambal si Chululot. Amo tampatambalan kini nga kong anak. Oy. Amo sa patambalan ni amo mga sakit. Kadiyot lang. Kinsa goy nagsulti ninyo nga maayo ning manambal si Chololot? Kinsa ba'y nagsulti ninyo, anak?
Nagpataka man lang nagpanabi, oy. Si Pascual ang nagsulti na mo. Yayo ko no siya itong bayot. Kaya giatake man siya dito sa karinderya ni Maria. O niya, siya mausay musa sa mitabang. Iyang gitambalan ug naulihan si Pascual. Nayo siya. Unsa? Oo niya, hain man ron si Pascual. Natuwas lang Gina ay nagluwa, nagbingo. Oy. Ako pa ninyo, no? Ako pa ninyo, mamauli na lang mo. Dili taon na tinuod, oy. Unsay pagtuon ninyo kang chololot. Albularyo na kay kamaong manambal. Ay, magpatambay lang tao. Basig mamanging among bayatian. Sakit ka. Pagawasa na lang na imo pagkumangkong kay mo bayad masyad. Bayad lang din man yan. Times up. Unsa goy mo bayad? Dili lagi tao na mananambal si chololot. Oy, pataka man lang nas Pascual. Sige na tama niya. Ako'y maluoy ka tao na mo. Duga di kami nag-antos. Di nga mo mga sakit. Oy. Gikasubo ko kayo. Pamauli na lang mo. Kay dili tao na tinuod. Sige na, pamauli na mo. Nanas nang mayang. Nang! O sa may tuyo ato mga tao nang? Da! Magpatambal ko no sila kang chololot. Kanus agod tao na mahitabo nga manambal na si chololot. Nangayabag na maning silingan nato din oy. Imo tatong giingnan ng mayang nga ako mo'y makamuong manambal. Warta na tato. Hilom diha Lupin. Ito. Buot ni mong ipasabot nga ilaro ni mo ng mga tao. Ay dili na ilad ng mayang. Ay suway-suway pa lang ba? Pa di maayo. Ay, hilom na Kapan. parts, oy! Ngol ng parts, Lupin ay... Wag gani ka makaayo na yung kagid. Sipade. Kagid man eh. Ang sumula sila palunan ni ayo eh. Pas buding ba yun? Ay, iwasan ang imong kagid. Parts, una ka manambal sa uban. Yusuban pa gina. Ikaw, bab, nangayo mo lagi ka na kung tambal sa una katong gipiskat ka. Yahak. Limot ka? Eh nanagisgot oy. Dugay na na. Pulos ang gulat ng ayo. Balik-balikon sa nimo eh. Oy, Lupin. Naapay sakit ni mo ay nga wa pa mamaayo. Ha? Usagoy na pa. Nga naman. Wa na oy. Mayang baya. Unsa man din ang up sa imong naong. Siya. Kontrabida. Dagang kontrabida. Sige na lang oy. Di lang ko manambal. Nang mayang, madir. Chololot. Maayo kay ni Aka. Nang, madir. May mga tao magkuno nangita na ko ay. Oo, bitaw. Ambot ug unsay nangasod sa ilang utok nga ni Anhiman aron kuno magpatambal. Sa ipagtuon nila nimo, albularyo. Ha? Daghan kayong nanganhi ganiha chololot nga mga silingan nato dinhi. Kay may nanabi Manila nga gitambalan kuno nimo si Pascual nga giatake. Unya naayo no. Ha? Ay. Tinuod nga naayo si Pascual nga imong gitambalan chololot. Giatake man kuno siya dito sa ilang Maria. Nataymi nga na tumadero eh. Di ko to grabe kayong pagka-atake hagod eh. Ingon sila kay grabe kuno kay naglisod kuno ginhawa. Og di maglisod ginawa mader nga nag-usap mas noy Pascual kay nagkaon god gilamon malak usa kiwang humba. Oy, Nya naapay bukog. Di naungos siyang tutunlan. Mo to naglisod siya ginawa. Mo na. Tiaw mo ka na. Nya, ari sila magpatambal nimo. Sagdi na sila mader eh. Gini, mader. Mula ka sa ko kadyot ha. Kaya na ay magpa-decorate na ako sa ilang kapilya. Ari sa ko mader. Sige. Pastilan. Wa ko magtuo nga makatabang sa Dennis Chololot sa among kalison.
Wa ko magmahay sa akong pagsagop aning bayuta. Kay gawas nga buutan, manggihuna-hunaon pagyot. Taga din hindi ay kantong gingan laksyomon. Bihagon ko siya sa kong kanyang. Iyon na. Asa na ba na sa agawlo siya, oy? Usahan ko kasabutan niya akong agawlo siya. Mapakita o niya, mawalang kalit. Imbis na atay tuyo, di na takasulti kay nawalang kalit. Unsay giyaw-yaw mo diha, di mo ni. Agawlo siya. Maraming tanggulilong ay. Mutang na kagkalit, di mo wala sa dayon. Ayaw na nagkahibong diha. Ang chance kay ko nimo ay agan. Ako, kung nun siya akong buhaton, mahibaw ka. Unya ako, di ko mahibaw nimo, asa na ka. Unya. Unsa may gusto nimo? Kining, agawan. Unsa ka ako na magpalit ng cellphone. Para ba sa high-tech ta? Para sa dili ko maglasod contact nimo. Kay, lain kay nawanawag ko nimo niya na yung mga tao. Magkaingorom natin na buang ko. Kaya nagyaw-yaw ako kurong usa. Gawas pa sa mga ang gown, mabuking na yun ta. Sige. Sige, di mo ni. Ganahan ko. Magpalit ang cellphone para high-tech sa ta. Sige, agawn. Ako agawn. Gusto ko ka ng 60 to 10. O di ba? Kadang 30 to 10. Para mas ganahan ko katong 80 to 10. Ikaw agawn. Kung sa'yo mo gusto, pagpili lang. Ang gusto na ko, di mo ni. Kananan. 10-10. Sabi ka niya agawn, ay. Para taon na sa mga bayot, ay. Sabi niyo mo niyo, ay! Kadaw, kinakalipay, ay! Di taon cellphone ka ng 10-10, ay. Unsa man di ay na, di mo ni. Charger daw na, ay. Charger na sa mga bayot. Agawn? Ngano ka diha, agawn? Naglubat man ko, oy. Paliti kong charger, biye. Saan di agawn, ay? Magtabi na, magalibat! Ikaw ba agawn ba? Halata! Nakaikado! Maayo man ko, di mo ni. Dili plastic. Ayaw pagkatawa, hanggaw. Bantay imo ng ipanabihan. Alo ay! Niyang ko na siya do. Hilom tonto. Basig may makadungog. Kining di mo ni. May nahuna-hunaan ko. Unsa ka na agawn? Unsa ka kung magpakatap ka din hiug usa ka sakit nga lisod ayuhon. Unya, anha na tadiha mo intra aron kunuhay. Kita may duolon sa mga tao nga gitaptan sa maong sakit nga atong gipakatap. Ug unya. Nakasabot na ko agawan. Nakasabot na ko. Pero ang pangutana, unsa man sa sakitang atong ipakatap agaw? Naay dagan. Hepatitis, naay SARS, naay AIDS. Daghan pa na di mo ni. Pero, bati na agawon, oy?
Karaan ang sakit. Karon na sang bago para mauso. Unsa man di mo ni. Kaniyot ha? Maghuna-huna sa ako. Gusto ko ka na bang muhit dayon ba? O sa kanta pa? Platinum dayon. Di ba lumping? Unsa lagi. Nang mayang. Nang mayang. Ay di ara ko, oy. Oh, sabni, kangit-ngit ba din sa inyo nang, oy? Ikaw na, Lupin, di kay maklaro da, kay ngit-ngit. Ay, ako lagi ni, oy. Asa man kadapit? Di ako nga res kusina. Ano saan ba? Nano man. Nang, Ah, yan ngit-ngit man din nang, naputlan mas kuryente. ay waoy. Nag-brown out. Yun na, nganong ni amang ka. Asa mas jomong. Na, nangita bitaw ko nila kung asa sila. Wa man sila dito sa among standbayanan. Asa man sila dito sa tululot? To apay gilakaw. Nanginabuhi in town to. Kining Lupin. Pagpalit sa kuno dito og pusparobe kay pertig yung ngit-ngita. Na, ngit-ngit na raba ka es gawas ng mayang. Ay hayag man bitaw ang buwan. Sige na, kay ngit-ngit ka ay diris bay. Nangita ako sa pusporo na hurot naman sa di ay. Lakaw na Lupin. Pagdali ha. Kadiyot nang. Asa? Ay, di ara. Oh, unsa ba nang imong gihiram diha oy? Basig lain imong mahikapan diha ha? Ay, das ng mayang baya. Ang so, may kong gihiram. Oy, kay ngit-ngit kayo dito sa daan. Be, gaya tag sinsiyo, be. Eh, mo ko'y kwarta dire. Oo, yara oo. Pagdali ha kay Be. maglungag pod ko. Wa para ba ko kalungag? Kining kadiyot sa ng mayang. Ngano man? Nagkuti sa ring so na ko, be, kay ngit-ngit kayo sa daan. Kaw, gipapalit man gani kag pusporo kay way siga ang lamparilla. Eh, Nya nganong magpadagkot naman hinuon ka diha si mong suok. Dauban taman hinuon kang buanga ka na. Lakaw na. Lagi! Agoy, has kangit-ngit tabian niyo eh. Dili baka ko ni masaag. Has kan may kasugat kong chicks. Unya, guwapa kayo. Puti. Nya, hubag. Nya, hagdon gyud ko. Ambot lang, mabalibad gyud ko. Unya, pugso na bagyod ko. Nya, di gyud ko masugot. Hangtod nga iya na lang kong luguson. Mas kaluuya ka na ko, no? Makasyagit kong help! Husto agaon. May nahuna-hunaan ako. Unsa ka na di mo ni. Os ka og iparehas na tog bomba ang kaon. Usa ka bomba nga nagbuto, may dang kemikal. Og unya, nagpadpad niya sa hangin, mahanggap sa mga taog pagkahuman. Ay, mga sakit dahil sila. Good. Maayong huna-hunaan di mo ni. Maayong. Ako na gani ang galos niyo. Karon makatuo na gyud ko Nausagan. nga may utok ka. Sabo diha agaw no, oy. Nasa taon ko'y utok, oy. Kanseros manggani ni. Karon dayon di mo ni. Magmugna kog hangin nga may dang virus. Aron buhatag og sakit sa katawhan. Nia!
Ayaw kahadlok di mo ni. Wa kay labot ani. Exclusive rani. Day! Day! O sa pag-iinom ni mo agahon, ay? Diesel! Unsay diesel. Ito mong kay aso, sobra pas makalanag. Di mo ni. Unsa kay inganta sa maong sakit. Well, based on my observation, kinihaman mi losot ang maong hanyang itom nga doon ay virus. Nganlan talag. Aha! Shobotitis! Shobotitis. Yes! O kita na nasayon niya na ang gown. Kay syempre, kita na sagi. Muayo ini. Okay ka gyud di mo ni. Of course. Okay ka. Bag-uning sakita. Ginganlan og shobotitis. Unsa pang kaning oras sa musigang suga? Ay, ahak ba eh. Nasuguan ko ng mayang da. Pero sige lang. May masadnis ng mayang kay pagkanoon magkukulian eh. Pagkanoon kog lami-lami. Magdali ko. May ka nakapalit akong pusporo. Nya, misiga na sa ring daan akong so. Sumaron? Kabaho ba ron? Isog kayong baho Murag may dang... baho yun. Unsa maron? Ginoo ko. Ngano maron? May masagit sa mga tao. Nangaunsa man ka ha?